Yes. Tinod wala jud may mga trabaho mga tao karon, promise. Luwi kaayo. Sirado mo establishment. Sumara ni. Man. Tinuod jud wala jud kay mo. Bihira lang ang nagtrabaho karon nga nay savings. Gawas lang sa mga kanang mga dagko na kaing kuan. Asa ni? Dakong posisyon. Oh, kana. Ana sila yung mga savings. Pero kanang mga ultimo raw gyud sildoray sa ligan. Oo man. Naway trabaho. Tinuod jud. Luoy. Saon na lang gani. Nauna jud ko kung saon man ni oy. Pero kita sa mga kuan, kita sa mga sa public atay no work with pay. No work with pay. Pero wala pa ang nabatay Senado yung Laloy kay hala sirado jud ay no. Dada. Sirado, abre. Na mo pay pag-open. I don't know. Asa ba? May pag-open. Close 8 AM to 5:30 AM. Anyan na naman siguro na open na. Wala Isa pa man eh. kita. Yeah. Yeah. Asa pa rin tamad to? Pharmacy man ka. Dayon. Pharmacy po ko, tapos antasid mo din papalit na Asa ko mamalit atong sa Mercury unta ta sa Mercury. Tapos sa pila sa Mercury, Ching. Ha? Ambot lang, try na to. Kaning kuan kaning gisugo ni Daddy. Mercury na. Oh. May nang baka sayo